Ang labing mahinungdanan nga sugo. Marcos Kapitulo 12 versikulo 28, 34. May osa ka magtutudlo sa kasugoan didto nga nakadungog sa ilang panaglantugi. Nadungog niya nga maayo ang tubag ni Jesus. Bu sa midul siya og nangutana osab, ansa bagayod ang labing mahinungdanan nga sugo. Mitubag si Jesus, ang labing mahinungdanan nga sugo mao kini, pamati kamo nga mga taga-Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao lang ang Ginoo. Bu sa higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna ug sa tibuok mong kusog. Ang ikaduha nga labing mahinungdanan nga sugo mao kini, higugma ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labaw pa nining duha. Mingon ang magtutudlo sa kasugoan kanya, husto ka magtutudlo. Tinuod ang imong ginaingon nga may osa lang ka Dios ug wala nay lain. Ug ang paghigugma kanya sa tibuok nga kasing-kasing, sa tibuok nga kusog, ug sa tibuok nga hunahuna, ug ang paghigugma sa atong isig katawo sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon mas mahinungdanan kaysa tanan nga halad nga sinunog ug uban pa nga mga halad. Sa pagkadungog ni Jesus nga husto gayod ang iyang tubag, mingon siya kanya, hapit ka nang mahisakop sa paghari sa Dios. Pagkahuman ni adto wala nagayoy nangahas sa pagpangutana kang Jesus.